What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon nga bisan ang mga dagkong balod dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the Style? Ako si Rico, ginaingon, mahal ko kayo ikaw tungod kay ikaw ang akong gipakaslan. Apan di ko na madawat ang tanan mong pagpasakit o paghugaw-hugaw sa akong pagkabana. O ninitabo sa akong kilabuhi nga, di na ko mahimong may kalimtan. Yab! Ah! Allah! Tinuod gini ang mga sulti-sulti nga may relasyon mo. Ug kining maong karaang payag din sa ibabaw ang inyong abutanan. Mga salbays! Dong. Sige, Dong. Sorry, Dong. Di na ko mausap, Dong. Ano ba usap, ha? Bay! Kasi, bay! Sorry, goodbye, ha? Apa nang imong asawa ang mamugos aron mahitabo ni. Pero kung imong kong pasakitan, bay, andam kong magpukulatan nimo. Ah, Sugot ko, may imo kong patyon. Dong, ayaw lang kong patsa, Dong. Di na lagi ko mausap, Dong. Last na lang ni. Ulas Sa- na lang, las. oy, oy! Isulob na inyong masapot, eh! Pangilad ninyong tanaw nga nagburlis nga nagbarog diya sa kwatubangan. Ug ayaw mo kamala ka! Dili na ko mansahan ang ako mga kamot sa inyong pagkahugaw! Mas maayo po, no? Pagtiwas mo niya! Basin, wa pa mo mahuman! Bay! Halo na kayo mo palilito sa pagluhi mga akong asawa. Halo man, Sheila! Gayon, ninasakpan na gini mo sa atong nga nagduwa og kayo ang imo sakwa. Magkipon ka paghapon niya, ha? Ay, mag-indibol. Dila ko, ay! Hugaw na to siya! Hugaw! Hugaw na to Kanya, o na husto, hugaw. Ayaw niya ko pamunit og hugaw. O katong imong bahay, ito ang inyong bahay ba? Ikaw na may, kung ito kanyang patukod ato, ikaw may patukod. Sige, palayasa siya. Ay, kung inya nga, ikaw ang layas ito sa inyo, nga inyo man ka. Uy, dili ka na rin. Ya. Siya bulayas. Tungkol siya ang nakasatay. Huwag siya ang angat. Sige. Imo magkakupalayason. Mulayas ko. Pero dili na yun niyo ko ni mo makita, pari ko. Kay maghikog ko. Magpagkamatay ko. Ano magpagkamatay mga? Buwagan talaga. Aron hatagan ko kamo kagawasan ni Dido. Ingon ko ikaw yana ka Alday. Kalipay ko, hindi mo kalipay. Usa ka si Dido makalipay ni mo. Sige. Ihatag ko ni mo, imo kagawasan day. Biya ining bay. Biya na. Ato pagkikti mo ni Dido. Di lagi ko. Kalipay ko nga dili ta magbuwag, Rick. Dili lang ko balik. Sa pa, di man ako uyab tos Dido. Tilaw-tilaw raman tong ako niya, Dong. Tilaw. Ikaw gid akong kalipay. Basta maluoy ka di ta magbuwag. Dali mo'y maluoy. Ginamahal na gigay. Lips to lips na rin. Dagin limo. Gakos na. Ay! Basta ba ya? Ayaw lalikos mo. O lagi, promise. Di na ko O mausap. sige, lips to lips. Tanda. Alang ka lang, may ana. Ay, ato tas karto na. Ganahan ko, ala. Wah! Yaba ka na di ang ka. Gagawag mo pagbalik ang imo asawa nga. Kiugaw-gawan mo kasi mo asawa. Kiugaw-gawan imo pagkabana. Gilimpiyuhan na lang ako, Bigyan niyo, Gilimpiyuhan na lang ako gabi tayo, Kipiyos ka ngahan mong Silipan dako. ako tayo.
Bitaw day, tinuod day, mahal gid na ko ako asawa tayo. Magiging. Naluoy ko niya tay. Eh? Mo na nga gidawat ako sa pagbalik tay. Ug misaad man sa siya nako tay, nga di na gid sa musa badong nga magpahugaw-hugaw siya. Asa Na, man yung dapika siya? di na lagi siya tay, nisaad na siya nako. Abot ni mo Ricoy. Yabang nga kayo nga. Sa imong gibuhat, ikaw na gilibag din sa atong mga silingan. Ya. Ay, dako-dako nagigurog kita sa pag-drive sa taxi. Pero, di lang ako nagkumugrahe. Masahiro pa ko, pero dagan ko. Ah, uy. Taxi! Para! Ay, babae nga ni para. Kinida. Laing pasahiro na sabi. Hi, ma'am. Hello? Asa man ta, ma'am? Ha? Oh, Uy, Rico! Ikaw na nag-drive og taxi? Sarah? Ikaw sani? Hala, uy, kadugay na ginato nga wa magkita. Uy, Giga ko sa akong amiga ay, mupaulit na ko sa amo. Ihatod ko sa bahay, be. O hapit sa dito sa amo, na. uy, ayaw lang uy. Basi mapusilan ko si bana. Na, wala ko'y bana, uy, patay na. Lalo? Lugay, na kung nabiyuda, Rico. Unsa? Ikaw? Biyuda na de ka, Sarah? Wala. Mo ni mong bay? Kadako ko dan murong manig mansyon. Buyag. Tulurain taon mi nagpuyo diha. Ang bugtong kong anak nga gamay pa og ang akong katabang nga tiguhang babay. Kaluoy sa taon nimo uy. Gibudhian ka sa imong asawa. Nasakpan nimo sa akto nga nagduwa og kayo uban sa laing lalaki unya imo pag yung gidawat og balik. Oh, Sarah, mahal mo sana ako siya, good. Paning baguhay lang, nakadungog na sa kog mga tabi nga may lain na sa siyang kabuangan nga lalaki. Di siya matagbog ko sa kalaki, eh. Paitan no. Og murag gituyo gid ni si gayon nga wa ko magdaog auto kay imong taxi ang akong nasakyan. Uy Rico, gibuang lang ka ng imong asawa. Kung dili ka na gani makaakwanta siyang pagbudhi nimo. Ni aramang ko ba? Tungod kay hangtod ron. Oh. Nahigugma pabaya ko nimo. Sarah! Ida, bay. Nasakpan na sana ako siya, bay, nga nagbudi na ako, bay. Giing na may tota ka? Di lagi nagkabilin og bayang kasawa ni mo, bay. Ako gani. Di giunta ko mo tubay na niya ba? Pero, iya man kong gisukaran. Unya kay, nakainom sa lagi ko. Oh, nadanan gyud ko. Tapuson ko ng among trag-uban, bay. Di na yun ako ni Badawat at tanabay. Dili lagin, bay, Dino. Buwagin na siya, bay, eh. Huwag na ayong asawa ni mo. Buwagin na siya, bay, Rico. Di ka mulaya sining akong panimay kay magpabaga gyud kasi mo naong. Ako'y mubiya din eh. Hindi na lagi ko mausap dong, promise Bahala dong. ka diha. Nagbasol na yun ko, karong higayon na sa tanan akong nabuhat na ni mo. Gibasulan ko ng tanan Baso lang. Hindi na Baso lagi lang ko diha. mausap dong. Ayaw kusab. Hugaw ka na sila. Di ko na ikaw madawat pa. Usa magbuwag ta. Magbuwag ta! Salamat ha nga ni Aka. Nagampo ba dyan ko mo balik ka? Ug muhagad ka og live-in ako. Hingpit na gid akong gibuwagan ng akong asawa rin. Nagsakpan na sana ko siya nga. Ikabya na sa laing lalaki. Ha? Mao. Dili lang ka tipon ako. Ha? Tipon ka na ako. Og isaad ko, karon nakita na. Di na ko mulingi pa og laing lalaki. Dili na rin ko. Salamat nga miabot ka sa akong kinabuhi. Salamat, Sarah.
kamot niyo, Sarah. Sarah. Oh, oh, Sarah. Hiyakan ko niya. Sige. Rico. Sige, Sarah. Oh, oh, Sarah. Rico. Rico. Humansa ni tabo naman, Sarah. Laban na ho pagbalik ng akong gugman niya. Ug ang akong asawa, nagsige naghila kay wa na magi kumubalik niya. Wa na sad ko'y gugman niya bisan gamay. Wa na gyud.